Usa sa mga mensahe nga atong makuha nining atong pagbasa og sa ebanghelyo mao gyud ning gubat sa bakak og sa kamatuoran. Mag-away gid ning bakak og ang kamatuoran. Kamo hain man mo nabilong nga grupo na amo sa bakak o sa kamatuoran. Di mo ganahan mamakak. Kinsa man dinhing nisimba karon nga sud aning buwan sa Marso wa gyud ka pamakak tasa kamot. Na tanawa pulos gyud mo mga or pulos gyud ta mga hinanib, mga kauban sa bakak. Jutay ra kaayo dinhis kalibutan ang nagsaksi sa kamatuoran. Sa tinud-anay lang gyud ba? Gani hastang atong mga balaod nga hinimo sa tao gidesign aron sayon ra ang pagpamakak. Sayon ra ba pagpaana-ana ba? Pamakak. Labi na gid dinhis Pilipinas, noted na kaitaana nga ang atong mga balaod naagid na opening para makapamakak. Usahay gani magkatawa ko kay porting lisura sa bar exams sa mga lawyers. Nya tawgon lang ta, sorry mga lawyers ha. Tawgon lang taong sila mga liars. Okay, may kay silang musubay sa balaod nga mag-anam kag ka bright nga pagka-lawyer, may gyud kay kang mamakak matod pa nila. Kay kanang lawyer nga di mamakak bugo na. Kay ang balaod ana-anaon ra man na siya. Mao na diri sa unang pagbasa duha ka buok lawyers nga mga dagko gyud ranggo nga lawyers sa panahon nila maoy mitistigos og bakak batok ni Susana. Kay kani manggod si Susana anak asawa ni sa dato kayo nga suod atong mga lawyers. Inila nga tao ba dato niya si Susana batan-on guwapa kayo naibog tong duha ka lawyers niya samtang si Susana naligo dito sa garden sa ilang balay niya kaning mga lawyers makasuod man kay suod man ilang giaksyon nag-rape si Susana, pero rape nga hangyo ba, blackmail nga ayaw na lang siyagit ihatag na lang na imong kaugalingon namo o niya wala ray problema, pero kung musyagit ka di ka musugot amo kang iakyos kaming duha nga nasakpan ka namo dinhi nga duna kay gikauban nga lalaki. Nya di ra magyug ka kalupig namo kay kun mo testigos na ganinang duha ka mga reliable persons, konbikto gyud ka. Ikaduha, babae ka, wala kay katungod nga manalipod sa imong kaugalingon, kay second class citizen man ang babae panahon sa mga Hudiyo. Atong panahona, second class citizen. Why gahom batok sa mga lalaki. Suportig yung liguna, lawyers, mga lalaki, inila. Kung kamo pa ato mga babae ni adinhe o kamo pa ingnon atos lawyer, musugot mo dili. Labi na gyud pakapinan pa gyud ay kabalaka kay tagaan ka na mog tag 1 million. Duha mami kabuok, tag 1 million lay among ihatag. Musugot mo dili. Ay lamong mga tiwasonon kay wa man sa mo rape. Wala man sa tingali mo rape ninyo, no? Pero ibutang lang nato bag kamo say batan-on ba? Kamoy batan-on nga babae niya, guwapa kay mo niya, ni ay mga laog kay unod nga mga lawyers niya, tagaan mo tag 1 million. Sa man musinggit mo o dili? Basing mo ingon mo ada unsa may naana. No. Total madara mo nag-imnag pills.
Nya inigibot sa dana o di man sa namaklarong inibtan. May may magparihas tubo nga inigibot nimo mga lintuwan man ang yuta. Ibot ka gabi makitaan man ani mo mga gamot-gamot na hibilin pero kana aday so sara na kakaligo wa na nya 2 million Bayon sa man. Si Susana nga nagtamod sa iyang relasyon sa Ginoo kay usa siya katinuod nga Israelita, usa katinuod nga magtotoo, niingon siya, kung akong dawaton ang inyong gitanyag nga sala, unsa may mahitabo? Ang akong kontra mao ang akong Dios. Ug way matago gikan kaniya. Palabihon pa na akong mamatay nga way sala kaysa mabuhi nga makasasala. Nisyagit siya. Mao na ni dinhi nga gihukma na siyang patyon sa atong first reading. Taas man ta kay ni o gibasa pa ni wa pa mahuman rog basa. Kay taas man ning istorya ha, drama man kay ni. Niya ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo. Sa tubag na to, bisan maglakat ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Kana sad ang Ginoo nag-uban man gid nato, kung iyang itugot na mamatay ta, malipay ta. Kung itugot sa niyang mabuhi ta, iya ra kitang buhion. Munang nagpadala ang Ginoo og batan-on nga propeta si Daniel og maoy mipatunhay sa kamatuoran og napatay ang duha ka mga maghuhukom nga mga buangon. Introduction lang ni nga sa atubangan sa Ginoo wa gyoy makapamakak og ang bakakon patyon. Lingay mong tupad. Ing nasa atubangas Ginoo, dili ka patyonon. Ing na. Daghan kay nato, mahadlok, masakpan sa tao. Pero wa gyud maghuna-huna nga nasakpan na di tadaan sa Ginoo. Usa ka dakong pang hatag og kabuang kanabang giilad nato ang atong kaugalingon nga sa pagpamakak nakaikyas na ta sa silot. Sa matas Ginoo pulos gyud ta nakit-an. Muna ay mo kabalaka kay di asa ko'y gibuhat nga wa mo kahibaw pero nahibaw ang Ginoo. Lingay mong tupad. Ing na nasakpan na kas Ginoo ing na nasakpan na ka. Ay na lang pagpakaroon ingnon diha. Dugay na kang nasakpan. Ana, simba-simba pagyod ka dinhi, nya mag misa-misa pagyod, nasakpan na ka. So unsa may itong buhaton nga nasakpan naman dito sa Ginoo, ingon des Kristo, kinsa tong way sala maoy muuna pagbato ni ining babayhana. Sa may meaning anang gisuwat-suwat ni Kristo siyang tudlo, kinsa tong wa ninyo'y sala mo'y muhunag hapak og bato aning babae nga nasakpan nga makasasala na napaw. Unsay pasabot ana? Kun kita aware nga naa sa diaytay sala, ayaw na lang panghukom anang imong isig ka tao. Pariha raman mo. Muna ikaw asawa, sakpan nimo imong bana nga nangabit, ayaw na lang suko-suko, diha kay bakakon man sad ka. Di ba? Ikaw wa man ko mangabit pa din, wa lagi ka mangabit, pero naa kay sala. Matod pa ni Kristo, kinsa tong way sala. Naama sa kay sa, kay ka naman kong sala, mga igsoon, usara na sila, gilain-lain lang ang naong. Pero usara na sila, pulos na sila muda nato ngadto sa silot sa impyerno bisag unsa pa nang salaa. Ay na lang pag-ingon-ingon diha nga nabitay mo ingon ako, padir ang akong bana
nangabit akong nasakpan ako ikaw wa gyud ka kapangabit isa wa gyud pader wa gyud kay gitiksan-tiksan nga kanang lalaki sa tibok nimong kinabuhi siya aw inuon pader na asad nakuon ato ana buangon sa day kasi wa man sad may magkita gud pader nya kadiyo tramanto kuan ra gud enjoy nako bisan pa nakapamakak gid ay ka ana nya ug wa gi say text di man ko kamawa ng text pader wa gid ka maibog og laing laki kanang murag maka-appreciate ka ba nga makaingon ka nga sus ingon ani lang ta kini lang ta akong bana o ingon ani lang ta akong bana wa di ka kaanan siya kadaghan sad pader nako nato ana usahay gani maapil man ganing pari ingon ani lang unta akong bana ni father no ana aw di banahan na lang ng pari oy naataan na kay makasata sa hunahuna sa pulong ug sa buhat mao na ingos Kristo ayaw na lang hapakan ang imong isig katao aron malimpyo kas atubangas Ginoo ayaw pakasad-a ang imong isig katao lakaw na lang nangalakaw dayon ang unang nilakaw ang mga tiguang kay kani mga tiguang mao gyud na sila'y murag sakto gituyo gitingali ni dinhi pagbutang na niingon diri ay pagkadungog nila sa gisulti ni Hesus nag-iyahay silag pamahawa una ang mga tigulang ano jud kang gisumpay ni mga tigulang kani mga tiwason kani mga tiwasonon maura ba ni sila mga self-righteous mudayog ingon nga kamo mga batan-on pa kay mo ay mog supak-supak namo kay maunay naandan sa ato mga katigulangan ana inigingos batanon nga ato kaning usbon atong pista di na lang ni Huwebes butanta na lang nig Sabado ay mog supak-supak diha kay maunay gitudlo ang mga bata pa kay mo hilas biya ninyo mga bata pa mo ano mo day kamo gid sakto mga tiguang na si Daniel kinabataan sa tanan nga mga tua didto batanon kaayo pero matod pas mga lawyers tipo namo diri kay bisag batanon ka ditagaan kag panghuna-huna nga labaw namong mga tiguang nung natuusan mo sa batanon oy ug mingong batanon pa ma kamo may opisyales sa kapilya ibutang ta na lang ka nig Sabado atong pista oy kay ting klase man ang Huwebes unya ting trabaho pa gyud namo ana paminaw sad mo sa batanon di ba haron mo ingon sad mo nga bitaw no lahi naman daing panahon karon dili naman depres una nga umaragay ato biyaan na nato anytime karon di ay opisina naman na din am day mo kabiya ana o di malipay to mga batanon yes Sabado na makadisco namin magpaminaway ta ba ana dili kay mo insist yun mo kay maoy na andan patay ta diha si Kristo gusto gid siya nga ang bag-o bino ibutang og bag-ong sudlanan nga panit kay kun ang bag-ong bino ibutang og daang sudlanan magisi ang daang sudlanan mausik ang bino pasabot ang pulong sa Ginoo ibutang og limpyo nga kasing-kasing dili kanang kasing-kasing nga bakakon magpakaaron ingnon nga sakto nga mga inconsistent ra ba kay tastanan kana bang dili bata kuan gid ba permanente kusog kitang moingon nga mauni na andan pero nagpa-color sa iyang buhok ang nagsulti ana kanya nganong wa man ani mo dawata ang naanda nimong buhok nga ubano naman na nganong imo man ang gikuluran nya kusog kayo mangiskis sa kilay nganong gikiskisan mo na imong kilay giilisan mo na nimo anang badlis nganong mo kamudawat sa naandan na hilas kay ba kusog ra ba kitang mo pahimo sa naandan o sige naanad naman ta atong una dinhi balsa ra gyud mo agi ayaw sakay anang sakyanan kay bag-o man na moderno man na katong naandan mo to'y saki balsa ana o na naman ay karsada bag-o man ang karsada naanad man ta to lukdo ra ta nya maglakaw tasdan gikan di Asyati padung ngadto tabla ay sakay lagi ka ng motor kanang habal-habal nga bag-o pa man kay na hilas biya nato mao na siya ang mga tag-as o garbo
Parehas sa gunang anang maingon, private property, no trespassing. Pusilon gyud mo na mo, busod mo dire. O di ka magpaagis imong lugar, imong gikural kanang imong yuta, di ginani mo paagias karsada nga i-open unta for farm and market road. Di gini mo paagian imong yuta kay imo ginang yuta. Nya sa sige nimong suroy-suroy diri sa Cebu, sige kang agi anang lain-laing mga yuta gadagan ng imong sakyanan, wa ka mauwaw ana. Tagpila ka kilometro ang imong gidagan, dili na nimo yuta, sige kang daan na imong nindot nga sakyanan. Nya ang yuta nimo nga pila ra gyud ka metros nang agian diha, di gyud ka kahatag kay imo gyud ang yuta. Nya magsige ra ba kag simba? Magsige ra ba kag pangayos, Ginoo ayuha ko sa akong sakit, kay nanakit na ni akong tuhod. Unya daho lang gyapon kay yuta. Mura man nung tagmasuko noon ani noon. Di lagi mo lagi na ingos Kristo. Kamu laging way sala, kamo'y o naghapak. Ana, kita magud hilas kita sa tanan, mura sa tagway atong kahuyangan. No nakita mo pare magkuyog og ang madri, ayaw mo ditso panghukom ditso sa mong panghukom dayon. Tagay sa mig higayon nga maka-enjoy. Sa amo ba mga kanang private moments ba nga mag-meditation me, mag-sharing me about Jesus, ana. Inyong sa ming hukman nga nagbuhat nga panagsar man ana. Di man na pirmi. Di ba?